Wala kay hapit na gid siya mo dakop gid na sa gasolinahan ba. Kay Tomas man na kayat ba? Hala ka kusog na kaayo, Ginoo ko. Hala ka, Ginoo. Bos, ay pensa dia. Basin dakpon ba mo dakot mo buto na din. Ginoo ko kaluoy sa balay. Napagi tagapipik ko ya, napagi mga gaso. Oy, Ginoo ko. Ang price gas. Hala ka to ara payat luya na hala luya. Hala ka, mga wire ba eh. Uy. Wipit basin palayo tabi kay mga wire basin mga kuan na putol. Payat ayo patunong aning Gaya kay ninyo magkapagas. gaya. Oy, Ginoo ko gidakop na jo. Ginoo ko. Napagi gasolinahan no. Hala ka, Ginoo ko na nindot ako balahi po payat. Uy, payat ang mga wire. Oh, pasin mga putol ba? Putol na kay. Ay, Ginoo ko. Yawa do gaya kay magkapagas. Payat na payat. Ala ka, gisunog na gid ang kurente payat. Ala ka luoy sa balay. Ay, Diyos ko, Lord. Dili sa payat. Tura-tura plastic. Kita na kayo. Hala, halaluya na sa balay nila payat. Oy. Hala, oy. Init tara ba kayo ang gasolinahan ba? Dito, init na kaayo. Lugay mo kay sila nakapagas silang tubig ko. Napagi price gas at bang. Unsa man na nga pagkakuan sunog pwede man nga nakadapon kuan Nga niya. lang mga karaan na ba kanang kahoy dia. Kay Tomas man nga balay. Uy, kaluoy sa balay. Ginoo ko niya ang gasolina pero tiran duula. Halak init naman kaayo, boy. Palayo na tabi kay init na kaayo. Hala kaluoy, Ginoo ko. Kaluoy, kaluoy. Luya sa balay, uy. Gaya kay mga gaya sa biskit isang kabukay. Balik sa dito ta. Balik ka dito ta kay. Nakapagpinagtat sa ako video ko patanaw sa ato sila. Kang Tomas pag jud na balay. Karaan na kayo manang kusog na kay ba? Eh, kada lawas mo ano. Init na kayo dito ba? Uy, Ginoo ko kaluoy. Kapay kasulinahan. Gasol ang price gas og ang kuan pa flying paper tinang duula. At bang rabi kayo. Uy, kaluoy gyud. Alay na mo ba? Huwag yan po, kita na mo dyan. Di ba mo makatabang na kayo? Ala init gyapon kay diri payat layo na gani ta pero perti gyapon inita. Lahurot yun ang balay. Luya oy. Lahurot yung balay yun. Kuan man gud na half, man gud na kuan niya ha, mga kahoy man ang babang ubos ra may. Karaan na yun kayo na. Karaan na gani Karaan na balaya. kayo. Diyan sa narot. Lagi mo nang kusog kay siga, karaan Karaan naman. na ng edad. Pwede na nadugaya oy. Balaya. Purot yun na siya yun. Oh. Wala oy, ang mga gamit dira. Kabuka na na balaya. Ko pay nagatulog dira karon ay gapoy Ano may diaon. kapuyo dagon? Ah. Wala luya oy. Ito, tapak ko muna ng balaya niya. Hindi, pinakaso ka na na sige Isa kayo may tuhos, may ang balay ra niya. Luya oy. Ang gasolina ang delikado kay likod ra ba kayo. Ang init naman gani kay diri ta dati. Adios man ang buwan sa gasolina. Pero sigado oy. Ang fresh gas kay gisiraman. Kanyang price gas kay nara sa gawas naka-display lang mga tukuan. Hindi, gisira din na rahay. Hindi gawas nila. Ano ba gali kay dali ra kanila na obang kurintiyan yo. Sus dagan ra pag yun na ay Ginoo ko. Dito na giob si Bawi, gitawag na dito kurintiyan na. Ala oy luya oy. Bot anda ni buto. Ada ni buto.
Basin kang naisuga di nga wag gipalong-palong gid ba? Nga na. Dili po to siguro ilang ka ng gasumba. Dili, basig kurente to, basig kurente ra Short to. circuit lagi siguro ni. Karaan na Charge dahil. ni nga na ibos. Ano kung gana nga masunog ang balay mo gara po ang hangin. Grabe na naso. Grabe yun. Makurot ang balay. May tagulan ng kusog ba? Adi na ni magtabang bombero. Kay Tomas nga balay, kay Pag Tomas. yun yan yung kibawi, o pag yung nakatawag, kadagan na natin kibawi. Wala na, hurot na basta kwan. Dugay kay bombero. Sa nakabog, yung magtabang niya. Basig na itaga kibawi da ba, ina magpatabang. Wala nag-live man ko. Gani, basig na itaga kibawi dia. Madungog, tingnan ka na. Oh. Basig na itaga kibawi dia, nagtanaw, palihog ko, patabangan na mo idire. Kay isa ra ka buk ang fire truck diri sa Damulog, luoy na kayo. Dakaw na kayong siga. Uy, ginoo ko kadagko na ba? Og dili pa bitaw na concrete ang ubos ana bitaw sus. Sunog na tanan kay ang pintal ana, sunog mo na. Lagi. Mudagan man gid no na kay pintal man ang balay niya no, naman ay pintal. Apil jud ang galingan anak ba non? Apil ginitanan, kay sumpay ra man ning galingan. Wala ay kaluoy oy. Wa nay galingan gid nila. Dia ka plaster pa dili dila. Kung may tayo kibawi lagi nga fire ano na eh. Dugay kay sila nakakuan oy rescue. Ay, ginoo ko. Rot lagi ilang bala sayaw. Uy, kaya balay nila payat ko. Sir, na kung naging ko na. O, i-share na lang na ako ang live para makita sa, basta na makita mga taga-kuan ba. Damulog running ako. Papaingon na siguro ang rescue. Tapos sila makuy o. Tapos sila makuy o. Lao, init na kaayo diri dapit. O, layo na ganita. Perpetig yung inita. Lagi kayang worker, naibot na nila no sa snake. Anong tana diri ba? Latay na. Ay, ginoo ko. Wala, uy, gaya sa mga rescue. Uy, kusog gid kayo. O, di gid madala sa ilang kuan. Matabang silang fire. Ya, mahutan pa dyan na og tubig. Mahutan na tubig sila yapon ba? Mota no, pilar na ng Uy, ginoo. tangke. Paingon na siguro, uy. Ulan lang please, ulan ulan. Hinay pa dyan taligsik. May pag-ibundak na lang ulan. Si? Kinsa si? Uy, ginoo ko. Uy, kaluoy sa ilang balay, uy. Karaan na ba kayo? Ibundak na lang yun yung ulan. Wala, kaluoy. Hindi ko kung balay ko. Uy, kita na ng balay. Wala, kaluoy. Wala, kaluoy sa balay ni Tomas. Ano ang balay ni Tomas oh? Balay ni Tomas. Ambot lang, ganihara man niyo, kusog na kay kalayo.
Oh, anda ko nga balay. Kanit pipidyo sa ko cellphone. Kan Tumas ate, kan Tumas. Kan Tumas te, kan Tumas tiro ba? Kat Katong dako gyud. oh, galingan, dapat galingan gyud. Yang flying view pwede rin doon lang. Ambot lang ani, kalit ra man pag patubil na mo, kusog naman kay gasolina o kalayo. Ginoo ko kusog yun kayo di ginoo no. Bundak na lang ulan oy. Manay ganiha ra kay ni ay. Bisan mong gud og ang hangin man gid na man gid ang hangin di man gid mawala ang hangin man gud. Uy kusugan na ba kayo oy. Traffic na kay dire oh. Wa pa gid naabot ang fire sa Kibawe, damulog ra sa kabok. Ang gasolinahan ba ginoo ko survive gid ang gasolinahan di gid madako. Ana, perti na gyud kusugas kalayo. Ay wala na hinay naman pa ito kay di naman kay ito mang kalayo. Wala ay nada lang naman nila o sige padayon gamay ng aso. Latay padalo lang dia. Likuan naman hinay naman ang aso oh. Hala murag wala pa man apil ang galingan. Murag wala pa man apil ang galingan siguro kay kuan pa man. Pero nakuha naman, hinay naman oh. Hala, kaluoy sa sulod sa ilang balay. Paningot ko kayo, tiniga nga. Ako kaya nanindog ako mga balay mo, wag yapon yung kuan. Hinay naman noon siya oh. Sulod na lang man. Inay na, kay hurot na. Ah, luya eh. Kapit yan nagwala ko sa cellphone. Hinay naman, dire gani sa truck. Kamay na lang man. Anay, kumbiro, naubsa na. Way Kibawe, nag-rescue ay, mas nakatawag. Imbis hinay na rabaon ta oh. Gamay na lang rabaon ta. Kurot na. Wala yung mapuslan na, kusog kayo. Ang ubos ka, anak ba? Ubos naman nagsigagod. Ang kuha na nila no, kahoy man na ilahan ka ng salog sa babaw no. Ay wala na, apil na. Luya oy. Ay sus, ginoo ko. Ay ginoo ko. Dali, way tao tulog. Kisa ko kayo nakabantayan na labiyaan ra siguro na diya ba? May lang data mo. Wala, wala na gid sila balay. Ha? Centennial na kayo nga balay, wa. May pinakakaraan sa tiro nga balay. So, kimisiga na ba? Uga kayo. Walang galingan, kahoy pag yun. Ilag ng absong pumaso. Wala uya nila oy. Pasok, nguro to siya ba? Wala to siya nakuha kay na kuan manggod siya kaning. Sa ambulansya, nagkuhan yung kamot pula, kaya yung kamot. Wala po vintage siguro na ba? Oo, sa baka basin gasolina. Bakit? Yung Wala, pinado naman daw ni Buto. Bakit pagkumpul ko ang kwan, pagkakita ni Kuya, sunog, pulpular ko ang Gani. kwan. May kinapalong dahil ang kaning kurinti ba mga wire oh. Naapa, uy. Ay naapa. Kasi pag sila dito, ay. Uy ginoo. Naadaya sila sa sugod. Ang kuya na ba nay natulog. Wala na kuan ba, wala na. Patubin lang. Palong na na yun, bundak ng ulan ron. Ulan rin yung palong na, kaya may bumbiro. Kailangan ko sa bangutan. Hinay na lang man oh, bundak na lang ng ulan uy.